everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kadaugan. Mutuo ka si Aran yara. Kung dili sa matuo, huwag kita'y mahimo. Nara ka niya. Pero may atong ipalabas. Nagipalihok mo na ang imong tanang mga kontak. Ang imong liquidation squad. Ang imong demolition team. Ug oras nga makita ang si Tisoy, mamatay kini. Lakip ang ilang anak. Unano, Naibaw ko, mahal niya ang anak. Lakip na si Tisoy. Pero oras nga magpadayon ang inyong panagbangi. Inig-abot. Pinatsa na dayon. Makatukot ba siya niya na? Now, samtang kung mag-uli ang grupo, safety pa, padayon pang pagwarta. sakto ka unano. Pakigsultihan ko si Ara. O, oras nga na, si Tisoy. Bitaya siya, Mr. Carter. Oh. Mautak ka gyud na unano. Gamit ko lang ang akong utok sa pagsugyot niya. Dili utok sa akong mata. Kay muta na ka na. Karon dayon, kumbinsihon ko si Ara. Ara? Ara? Tanaw na ko. Tanaw ako. Gigulitan ko ang imong suwang aron sa ingon makatanaw ka nako. Di ka pasakitan. Ug dili na kita magaway. Mr. Carpio. Nahuna-huna na ko nga kung magpadayon kini, mag-unay ta. Magpatay lang ta sa sagusan na to, di ba? Unsa may boat mong pasabot. Ipadayon ta nga to praguban. Dili ta mag-unay. Imo kong linglawin, Mr. Carpio. No. Dili kini paglingla. Kung dili maog kini ang matuod nga sitwasyon. Unsa? Sa pagkakaroon sultihan ti kas tinuoda. Nang ako mga sakop nagpangita ninyo. Ubos sa akong mando nga patsyon mo. Mr. Carpio. Mo ni prangkang pagkasulti. Ug maoy akong mando nga patyon si Tisoy, lakip na ang inyong anak. No. Ayaw. Maluoy ka, Mr. Carpio. Ayaw sila kilabti. Ara, nagkadako na ang among atraso kan Tisoy. Tungod ka di palang dugay. Siya ang nagtipik kang bungi. Unsa? Ug labaw sa tanan. Nagtuosab ko nga siya ang nagtipik kang kulot. Way lapot si Tisoy ni Ana. Wow, Mr. Carpio. Natural nga manalipod kaniya. Tungod kay amahan siya sa imong anak. Ug karon nahibaw ka na sa akong mando sa akong mga tao. Usa may hunahuna nimo? Ha? Nagtuo ka ba nga hangtod sa hangtod makalikay si Tisoy gikan sa akong mga sakop? Ha, Ara? Prang ka lang. Kung hikit ang siya sa akong mga tao, patay siya. Laki pa ang inyong anak. Ayaw ka nagbuhata, Mr. Carpio. Okay. Masanta lang ka na. Kung mubalik ka mo sa atong grupo, Mr. Carpio. Ara, di na ta magpinatsyanay. Hinuon magtinabangay ta sa pagpalambo sa atong kalihukan.
Timbang-timbang nga ka maayo. Nahibaw kong marunong ka, Mr. Carpio. Pulos kita marunong, Ara. Pulos ta marunong. Pero, may tingaling kurambuso na atong pagkamarunong karon. Kung di man gigalit na magkasinabtanay, magpadayon ang ako mga tao sa pagpangita kang tisoy. Ubos sa mando nga patsyon siya, lakip ang inyong anak. Pero kung muuyon ka nga magkabalik ta, magpundok tagbalik sa atong grupo, manduan ko dayon nga ako mga tao. Nga hunungon ang pagpangita kang tisoy o di na ko pahilabtan. Nga magbalik ta. Aron mo lambo ang atong kalihukan. Mao kareho na hunaag maayo. Ara. Kumbitsi hagyag may si Ana, Mr. Carpio. Aron sa ingon, magkapunto ka mo pagbalik. Aron, huwag pinagsiyanay nga may tabo. Ug mapunto pagbalik ang grupo. Yun sa akong gisugyo, magpadayon na ako mga tao sa pagpangita kang tisoy. Okay. O kung ikitaan magganit siya, patay siya, lakip ang imong anak. Muuyon ko. Labing maayo. Karon, aron mo tuo ko nga tinuod sab ang imong pag-uyon, ato kung takong pag-usab si Tisoy. Unya pakigsulti sa akong katuyuan. Okay, Mr. Carpio. Very good. Ambiyang cellphone. Kaya tawagan ko siya. The number you have dialed is either Di unattended makontak, or Mr. out of Oh, service. shit! Please try your call. Sorry kayo. Pero kapila na ko magdayal. Pero dili makontak. Maayo ang tagbakontak mo dayon siya. Labing maayo nga. Di una na ako siya makontak. Oh, unsa? May kausaban ba sa imong una-una, Ara? Ha? Ha? Gusto lang sa kong maniguro. Nga di na nimo ipapangita si Tisoy. Pabati ako nga manduan mo ang iyong mga tao nga di na pangitaon. Ugwa sila'y daotang buhaton kang Tisoy. Ha? Mahimo mo ka na. O di, Oh, yes, yes. No problem, no problem. Karon dayon, tawgan ko ang ako mga tao. gusto kong maminaw sa imong pagbando nila. Oo, buhaton ko kana sa labing madali. Kontakon ko dayon sila. Okay, good. So, laot na si Mr. Carpio sa akong ideya. Ang magkabaton nagkalinaw ang grupo. Oras nga maong pakita si Tisoy. Malinaw na ang tanan tungod kay mahipos ni kini ni Mr. Carpio. Utak na nga akong ipalihok. This is small but terrible. Ikatuo na kining tao nga ako gikontak. Og nakadungog ka kaniha sa duha nga akong gimanduan nga dili na hilabtan si Tisoy. Oh, Mr. Carpio. Gion akong speaker para makabati ka gyud. Hello? Bossing? Scorpion, ako kining mando. Hunungon ninyo ang pagpangita kang Tisoy. Converting Cobra. Dili ninyo hilabtan si Berting Cobra. Klaro? Yes. Yes, bossing. Kung makitaan gani ninyo, di ninyo garasan ang iyang panit. Di ninyo pasakitan, ilabi na ang ilang anak. Yes, bossing. Okay, bye. Nabati mo na, ha? Tulo ka mga pangulo sa akong demolition team ang akong gimanduan. Nga dili hilabtan si Tisoy converting Cobra. Mr. Carpio. Oh, doon na palain. Tawgan ako. Gamay na lang ko ang kung tingtis, Mr. Carpio. Hapit na mo to si Ara. Oh, very good. Hello. Yes, bossing?
Zebra, mando na ko. Di na hilabdan si Tisoy converting Cobra. What? Busing! Nasigpata na mo siya ganiha. Og timing lang ang gipaabot. Masakiro na mo siya. No. Ayaw, Zebra, ayaw. Mando na ko, dili hilabdan. Dili pasakitan. Dili garasan ang panit ni Berting Cobra ug sa iyang anak. Ikaw ang matuman, Busing. Okay, bye. Mr. Carpio. Dakanugog ka. Gamay na lang di ay ang oras ang ipaabot. Timing na lang. Ug mamatay na ang imong pinangga nga si Tisoy ug ang inyong anak. Salamat, Mr. Carpio. Ug karon dili ti kapyaan. Kuntako na to pirmi ang imong pinangga nga si Tisoy ug sultihi sa atong gikasabutan. Ug kung makontak na ko siya, ug kung maabot siya, ning akong kahimtang nga imo kong gibunog, malipay ka siya nga magtanaw na ko. Ati manunti ka. Ug ako na mahibaw mo pasabot kang Tisoy. Ako na'y bahala ara. Basta ang importante nga dili na kita magpinatsyanay. Huwag ko'y mayong kinatulgan. Mo'y pirming masuod sa kunahuna na mga kasalanan ka kung nahimo. Nabisan ka mayong kasikas, mahapugkwat ako. Lakip si manang hubinsya. Lakip ang tiguang. Akong matayan, kung di ba kini maghimog dautan rin ako. Si Dodong. Nagilak ang imong anak. Orang. Hilom na dong. Hilom na. Di rin mong gatas. Kung niya palang mong dagi mong nanay. Siya ang tagaroon ng magatiman. Kanimo. Si RJ, wa siya matug. Og nagunit siya sa iyang kwintas, nga may dakong lakit. RJ, katug na. Matawag na ko karon. Unsa man ang imong gitanaw sa lakit sa imong kwintas? Mutanaw ka? Niya. Tanawa. Inyong duha ka hulagway no, Herbert? Yes. Gihandom ko lang si Manoy Herbert. Ang akong maguwang nga nagpangga ug nagmahal na ako. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.